So mayong adlaw kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kay salamat mga par sa inyong pagsuporta o sa kuang mga viewers o sa kuang mga subscribers. Daghan kay salamat inyo mga par ug mayong buntag kanatong tanan. So karon mga par, kasagaran sa mga congressman nahadlok mga par, nahadlok sila sa death penalty sa mga kurap nga mga opisyal sa gobyerno. Nganong nahadlok man sila mga par, kung walay binuhatan nga bati, nganong mahadlok man sila nga ipatuman ang death penalty sa mga kurap nga mga opisyal sa gobyerno. Unya ang mga congressman mga par nga nahadlok nga dili sila uyon sa maong balaod nga death penalty sa mga opisyal sa gobyerno nga mapamatud-an nga nangawat sa kwarta sa gaba ng bayan o pahamtangan sa death penalty. So mga par, ang nireklamo mga par, ang nipalag nga dili sila uyon sa death penalty ag kadto mga congressman mga par nga atat kaayo nga i-impeach si Sara. Mao di ay mga par nga atat kaayo sila sa impeachment ni Sara mga par, kay nahadlok di ay sila nga mapahamtangan o kanang silot nga death penalty. Kay ngano man mga par, usa sila sa mga opisyal sa gobyerno nga grabe o kanang korupsyon ang gani mga congressman. Pero puwira na lang sa ubang mga congressman diha mga par nga nagtinarong sa ilahang pagserbisyo. Pero kasagaran diha sa mga congressman mga par, nakadawat yun na sila og mga kickbacks gikan sa flood control. Mao na nga mahadlok sila nga ipatuman ang balaod nga death penalty sa mga opisyal sa gobyerno. Nga para nako mga par, mas okay yun na ang death penalty sa mga korap nga mga opisyal sa gobyerno, kay para malikaya na yun na ang pagpangawkaw, malikaya na yun na ang pagpangurap ug labaw sa tanan mga par, malikaya na yun na ang kickbacks gikan sa flood control o mga ghost project. Unya ang nahadlok mga par sa death penalty sa kanang silot sa mga opisyal sa mga korap nga opisyal sa gobyerno. Usa na to si mga par, katong atat kaayo nga i-impeach si Sara, si Joel Chua. Kana si Joel Chua mga par, siya na ang pinaka atat kaayo sa impeachment ni Sara, kay mahadlok siya nga kung makadaog si Sara, mahadlok siya nga asa siya puniton, kung asa siya mutago. Mao nay realidad mga par, kung mo istorya ta og tinuod, kung mo istorya ta kanang walay binuang. Mao na mga par nga mahadlok sila sa death penalty nga ipatuman, kay involved man sila sa pagpangawat sa kwarta sa gobyerno. Mao nang supak sila sa maong balaod mga par sa death penalty. So diri na lang takutob mga par, og mayong buntag kanatong tanan.